dapit, Lord, na nakahiusa kaming tanan, Ginoo, o sa kalampusan ni Dodong Derek o ni Dodong Syra. Inaon, Lord, na ikaw makauban kanunay, Ginoo, magagabay sa lakang nga ilahang magatahakon, Ginoo, nga malampuson sila sa ilahang gustong maabot, Lord. Gatag mo, Ginoo, ang kalampusan, ang himayaan, Lord, matag mo kanila, Ginoo, inon man sa pamilya nga niling gaandam na yung pagkaon, Lord, nga nasa mga tubangan karon, Ginoo, yung ibubo ang grasya, pilo ka pilo, Ginoo, yung ibalik kanila, Lord, o imong panalanginan din pagkaon, Ginoo, nga imong wagtangon ang mga bad ingredients sa Lord, mo magadaot sa among panglawas, Ginoo, o kuliti sa imong gugma kanamo, Ginoo, nga may magkaayo sa among mga lawas nung paginahanglan, Ginoo, imong man sa among espirituhanon, Lord. Ikaw magapanalangin kanamo, Ginoo, matagtak na, mataginuto, Ginoo, asa man kami mo ato, Lord. Ikaw magauban kanamo yung mga angheles imong ipadala nga rin, Lord, kanamo, Ginoo, pinamuluhan sa Miguel at Camille, na magauban kanamo o panalipod kanamo sa mataglikok na among paghimuon, Ginoo. Ingon man, Lord, ininggaandam sa pagkaon, Ginoo, imong i-bless, Lord, mahatagan sa maayong panglawas sa kanunay, Ginoo, o kaabtik, o dugan pang mga katuigan, Ginoo, maabot sa kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, sa higayon nga naghiusa kami karong adlaw, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong pagpakabanhaw, Ginoo, sa imong pagpasaylo sa among mga kasalanan, Lord. Happy Easter. Salamaton kami, ana, Lord, sa imong kapasayloan sa among mga sala, Ginoo. Kining tanan ang gituboy ug pasalamatan kay kanimo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.